tulya. Yun, tulya. So, samahan niyo ako guys. Yan na guys, sunog na na. Yan! Luya. Lagyan ng luya para tanggal ang lansa. Tapos, lagyan ng bawang. Yan. Haluin ang bawang. Yan guys, wow! So nice the smell. Next. Agria. Yan na siya guys. Ang tulyang joke. Hindi ko masyadong pinakulong kasi liliit. Hindi ko pa sinasali. Guys, yan ang ating tulya soup. Yan guys, ang masterpiece namin ngayong araw na ito. Yan. Adobong baboy, adobong pusit, at sweet and sour na isda. So guys, enjoy your meal. Bagus!